Para! Ito yun, Manong. Ito yan. Para! Manong, pakibaba man day tabag ko dita. Thank you. Utang ko kayo na pasahit, Manong. Pagsimulan. Ay, napagpagsumot ko. Ako. Very happy. Danga ka ni Sir. Nagpudot mo. Hindi ko anda, Sir. Apo. Sir. Apo. Paano naman, ha? Baka ngumisita. Sir. Nakadami na mo lang nga. Ay, naku. Nakadami na mo lang nun. Aya, datang natin ni Sir ni Madam. Apo. Madam. Sir. Ay, bakal. Naimbag nga. Bigat mo, Sir. Naimbag. Sir. No, I'm start today, Sir. Punta ka? Ayun, Sir. Ni, your katulong, Sir. I'm back. Ay na po. I'm back, Sir. Pinaalamig nga katulong. Utang ko pa yung pasahit, Sir. Nararjud pa yung magam ni bakit ka? Ay na. Apo. Ay, hindi kita. Nakadadumati. Malita mo. Siyempre, Sir. Natural. At dato'y di pagpapintas ko. Pero dato'y nagigig gown ko, Sir. Kasi nagdadamo kami. Mga dati katulong. Ay na, apo. Gown. Gown, Sir. Gown. Ay na, apo. Ipalagip ko lang ti inaplayam dito'y katulong. Haan nga model. Yes, Sir. Ay na, apo. Nakadadumatitan nga gamit mo. Kasi na itubot mo tibuo nga balayaw. Ang kadi nga sumana o, Sir. Tulungan na mang kidita, Sir. Rekta man, Sir. Lagi ito'y maletak, Sir. Sige, Sir. Sarap mo latan. Ibatik latan yung sandal ko to yun, Sir. Sir. Uray, di talatan, Sir. Di talatan, Sir. Ikabi mo latan, Sir. Pagaw tawang pa'y tanina. Banlogak mo talaga, Sir, nga nagbiyahe. Nagsin, nagiti gargarot ko, Sir. Ay na. Nag-adayo dito, ayan nyo. Sa inupang ko pa'y di pasahit, Sir. Ay, ay hantangay ta adatoy kan madam. Ay, nga tiyawag ko kanyam. Juna latan, Sir. Ay hantangay ta datoy kan Juna. Yes, Sir. Abo mo siguro tinaplayam kaya katulong. Katulong ti inaplayam dito. So nga ti main nga trabaho dito aglinis iti balay, agluto, ken agalaga di jayayan iti balong may. Yes. Ya, nawatam. Sir, mabalin nga pakapit pa ng di wifi yun, Sir. Ano? Siguro lang. Dama, ta ipalawag ko lang dagi di ubram dito yung balay. Kaya, mayat ag kinawatan ta aya Juna. Kay katabigat ti pambiga dito kay alas 6. Alas 6 ti breakfast ta. Masapa nga sumbrek di jay trabaho ni Mamaw. Tas daya, Sir. Wen iso nga alas 6 iti pamigat. Tas daya, Sir. Ito, no kas day nga rod, Sir. Ikaw muna kay latang nga mga nukan, Sir. Pagkita mo na kami nga mga Kiwin Sir, ta nakaturog ak pa lang ijay nga oras, Sir. Kahit kuno nga pakaamo kada kayo, Sir, nga alas 10 nga talaga tiriin ko kada bigat. Iso nga umuna kay latang nga mga Sir, kandak or-orayan nun. Kandak nga ririin yun, Sir, Wen. ay na, apo. Ay, Sir, mabalin ganyan ka advance di sahod, Sir. Ala, advance. Sir, Ay na, apo. Kasang-sang po mo pa lang. Mangrugi ka pa ilang ti trabaho, mag-advance ka. agad bansak garod, Sir, ta agde o fak no bigat. Ala, pagdiop ka nga dagaw. Wen, Sir, pa, panak man agpariban, sa nagkulot-kulot na pintibuok ko. Ay,